Hello mga dudong mga inday, welcome to my channel. Ang Dudes Torta karon sa bayta. Dinhi sa bukid, magluto tag binignit nga perti ka namit. Namalit ko daan og sagol sa Tagum City, kay nagplano ko nga magluto kog binignit diri. Tara sa bayta, dinhi lang sa Dudes Torta. Tara, diri sa among bukid, magluto ta. Kay lami ikaon kauban kini sila. Di lami na kaayo ang ato ang binignit. Oh. Namit. Namit gid. Tirawan ta kung ano ka namit ang binignit ni Dudes Torta. Namit gid. So karon naga-prepare na kami, si Manang Bibing nagakagod na og lubi. Unya kay kulang pa daw kuno ang niyog. Nagsugo siya kay Jinjin og another lubi kay dungagan pa daw niya isa. Teka isog ba? Subunutan ko ng buhok ko. Bantay ko na. Ala ka Jin, bantay ka Jin kay masambunutan ng buhok ron. Ay, mabuol ang lola. Ha? Mabuol to diya sa video. Gagag need and ang tanay ka mo. Ano nang ilaw? Ayaw. So upat ka lubi ang kaguron ni Manang Bibing para manamit nito ang binignit. Claro, this is video. Wala sa budi rin. So may tutorial pa kung saan pagpanit sa saging nga dali lang. So yung ani ang pagkagod, pareha kay Manang Bibing simple lang ang pagkagod. Tungod kay si Manang Bibing howd makagod. Tong ano nga ito, tong Buibi Santo. May ngayos linlin kapit ako ng salmon kag may linlin. May gipagaling ako nga pilit nga da. Pino. Uy, ako na nga, luway tanan na oh. Ito binignit. Kung naapan mo binignit. Nakapanglibak pas Manang Bibing. Shout out Linlin ni Joseph. Uy, din tong sa Davao nga tong sa ano to kapatag, ano to? Nami to ya. Ay, katong sa Dito sa Digos de ah. Oo. Sa Digos daw dadto ang atong mga bisita. Apa yang ini ayo ah? Tidur-duru lagi dah. Duro na kami. Gani. Parang nagtatakon. Salamat sa sponsor. Salamat amay, nakalimtan gaghatag sa binignit sa sobraan sa kanamit. Buka din buka. Buka mako. Bidaw bi kung kabalo mo buak og lubi para din pagkagod. Ah. Kung kiwi tikalon, kung straight hindi. Kung hiwi daw pagkabuak, boton daw, tikalon sa ilunggo. Ala, tikalon. Unya kay hiwi man, tikalon sa dodo. Ay, ang daya pagkabuka man. Tikalon. Ano din? Meanwhile, no ni atong gamiton karon pure malagkit gyud kini. So nagpalit og 1 ka kilo nga malagkit, dili na nato ni hotdon. So mga katunga lang ingana. So daghan na kaayo ni karon mahimo nga binignit. Bisag gamay lang nga malagkit. So hugasan sa nato ang malagkit, no? Kilisan sa nato ang malagkit. Diyan lang sa dapog madaha. Kaya magbinigdit man kita dito sa Abuhan, maghaling kita o tayo dito kita dito.
Karon natak-ang na ang kaldero, nabutang na tanan ang sagol nato, ang kamuti, saging, ubi. Na diha na nalunod na tanan ug nagsiga na ang kalayo nato sa abuhan. Lapit man da. Atong binignit sa gula nato og nangka. Nagpalit ko sa tagom og nangka. Ang panihapon ng kada kilo. So kaning isa ka hiwa, hindi ka masunod. 130 ang ako ang nabayaran. Sunod lola mo. Ngao ni atong isagol ang naatay landang, naatay alpine, naatay sagu. Na karon ilunod na nato ang lami ang nangka. Ayan. Na humot na kaayo ni karon. So puno-puno ang ato ang kaldero. Ato sang ukay-ukayon kay basig magdukot ang ato ang bugas sa ilalom. Let's open. Ah, wow. Kumukulo siya. Kumukulo siya. Lumulutang ang. Oh. Kalami. Wow. Kalami na jud sa binignit. So karon ato sa paning pabukalo na atong pahumokon. Paghuman, pag mahumok na, maluto na ang tanan, butangan nato siya og tuno. Or ibutang sa nato kining sago para maluto. No, pabukalan sa nato kana gihuluman na siya sa tubig una gilunod dira. So karon magbutang na taog asukar. Ang asukar sa isa ka kaldero atong gibudgetan og isa ka kilo. So isa ka kilong asukar ang ibutang sa isa ka kaldero kay siguradong ang tamis siguradong lami kaayo. Pero bantay na lang ta sa ato ang kaldero kay itom na kaayo kasabaan tas inahan ani nga kapoy manghilo sa kaldero aron mo puti. So human na then pag human o kayo nato ang ato ang binignit. Kulato nato siya nga ma-dissolve. Then pag human atong tilawan kung tama na gyud ang iyang timplada nga ang isa ka kaldero isa pod ka kilo nga asukar. Ayan. So karon butang na nato ato ang tuno nga upat ka lubi ang ato ang gata. So primerong butang na atong giukay o karon ibutang na pud nato ang additional nga gata or tuno o di lami na kaayo ang ato ang binignit. Okay. Ukay-ukayon para ma-mix. Then muna natin mapabukalang. Manang namit? Namit. Namit. May mangka, may kapunggan, namit. Namit day. Hi. Mga bisita nga nagkaon. Kay ning kaayo kay nang ulan. Kaon. Binignit ang panglaban. Ano may istorya mo? Oh. Ano may istorya mo ka binignit? Pwede ka namin daw ako, charot. Eh?
Namit pala na. Engineer. Dia, hanginer. Oh. Kalain nili. Adi ay graduating ba? Namit na. Bawi sa binignit. Namit na, namit dat. Namit ko toy, ikaw dugo na ka. Ay, grabe. How do you see that maano ba? Pare pa das ko. Budod. Sige. Makaon na pod ko. Ang views. Ay, kahit tinuod to, first runner-up ko. Sabi ni Bining UM na. Kasi, mana. Duha lang kamo. First. Sana ang Rayna, ikaw ang first runner-up. Ay, duha lang kamo, first runner-up kapag yun. Ano? Sige. Ito na anak. First na ako. Ano daw nga? Sige, Queen, go. Namit. Namit ko. Namit gid. Namit. Namit ko na ako. Sige, go. Namit lang ako. Ay, may imong version. Namit lang. Sige, kaon. Namit. Ano ba ito? Namit gid. Tara, tawag kag binignet, party ka namit. Tirawan ta kung ano ka namit ang binignit ni Dodge Torta. Namit gid. Pang commercial gitu ba? Pag ano? Pwede doon pag ano? Anak ko. Tawag ka ginawa. Kinasay. Ibantayan ko yung kaldero, ay namit gid. Hey, why doon? Sige. Abunan ni ko, sir. Abunan ko. Ayaw na mo rin ito. Bakit na pili? Ano? Yan na. Hantod sa sunod nato nga mga video, sabay ta, dinilang sa Dudes Torta. Thank you for watching. God bless everyone.